naghisgot og katapusan sa kalibutan ang atong ebanghelyo. Niya gihuna-huna nila nga ang pagtapos sa kalibutan mahibaw-an nato. Si Jesus nagsulti nga inigbalik niya sa iyang second coming, matunaw ang tibuok universo ug ang tibuok kalibutan. Pero niingon siya, waay nahibalo kanus-an ni mahitabo, dunalay mga ilhanan. Ug ang pinakailhanan nga iyang gisulti karon mao kadtong nahitabo sa panahon ni Noe, katong lunop sa tibuok kalibutan, ug kadtong nahitabo sa panahon ni Lot, kadtong Sodom and Gomorrah nga gisunog sa Ginoo. Linya imong tupad ina gusto na kang matapos. Gusto matapos. Naay balita na ang atong bag-ong namatay nga pari, si Father Kokoy Olmelia, napalgan, napatay, nagbanaw ang dugo dito sa iyang kondo unit sa may Mabulo, o naay samad iya batong liog, o gituhuan nga nagtapos siya siyang kaugalingon. Pero giimbestigar pag maayo karos kapulisan, ug wa bagyoy third party nga nagbuhat niini. Kumo nakaikaron ang tulis, kumo nakaikaron ang pagpatay tungod nis mga bisyo. Unsa gatoy meaning sa bisyo? Biga, inom, sugal, yup-yup or soyop, niya utang. So tungod aning bisyo, nahimong daghan ang krimen. Nadunggan ako sa una ang mga speeches sa atong former president nga gipriso na ron dito sa dahig, na di ga nato masumpo kining korupsyon o drugas, wa gyoy kalambuan ang nasod, mahugno gyud ta. Kana ra yung duha mo iyang gifokusan og maayo, ang drugas ug ang korupsyon. Nya kining insurgency, kaning pagsigig terrorism, bunga man is korupsyon gyapon og sa drugas. Mao na karon daghan na sa kaing patay, daghang tulis, gani ang atong mga simbahan gipangtulis na. Oh. Matud pas usa ka pari nga bag-o pa lang gitulis dito sa Manlapay, ang ako intawong former assistant parish priest si Father Arnel Ponce nagpost, gilungkab na sa dito kumbinto nya sa ilang ihap-ihap siging discuss sa mga pari. Ika-16 na to nga parokya. Nganong kusog na marong tulis tungod yapon as bisyo. Linyay mong tupad inawa pa katulisan. Unya na apagilaing kining ato karong mga baha, nawa na flood control, pulos na lang flood. Sige na rabasag uwan. Unya, ang atong mga leaders, generally speaking, wa magtagad sa seryosong pagtagad. Tuwa hinoon kasigig tanaw ang mga warrant of arrest gikan sa ICC, mo sige hisgot, kanang mga papriso anang ilang mga atbangs politika. Pero ang mga tao nga nangalubong na slapok, nangalubong na tubig, wa na mga balay, wa gyud hisgot eh. Aka na bang tanaw to seryoso ba? Ngano man
tungod yaponas bisyo. Ug unsa maning bisyo? Matod pa sa unang pagbasa, nagsigi mo og tan-aw og nalingaw kaayo mo sa mga hinimos Ginoo, pero wa mo moila sa naghimo. Mga buang yun mo, matod pa ni Solomon. Kanabang magsigi kuno tagtan-aw sa hinimo nga mga nindot kaayo, unya wa ta mudayeg, wa ta moila sa naghimo. Muna nga gitawag nag mga Diyos-Diyos. Kaning ni ang mga adlaw, bituon, kahoy, tubig, mga bungtod, mga bato, mga mananap, o kaha mga tao, kanang atong gitawag og mga Diyos-Diyos. Mga lords, drug lords, o mga nana. Mga lords man na, mga Diyos-Diyos. Landlord, ang sa panang uban. Na yung mga lord, be, linya imong tupad na kinsay imong Lord karon. Na kinsay imong Lord. Inauton ta nga ang imong Lord mao si Jesus. Mao ang the only God, the triune God para natong mga Katoliko. Nganong di man ta kailas Ginoo? Tungod kay ang Ginoo nagpakita nato pinaagi sa iyang mga buhat. Dili gustong Ginoo nga mo abot siya nato, mo pakita siya nato nga mura bagyog kana bang amazing kayo ba? Ang gusto niya makailata niya tungod sa iyang mga maayong buhat. Ug ang pinakamaayong buhat sa Ginoo mao gyud ang imong tupad. Linya imong tupad. Tanawa ang naong. Nakakita ba kas Ginoo? Kung wa gani kakakita sa Ginoo sa ato palahi ka Ginoo. Kana bang dili na kamo value sa hinimos Ginoo? Wa na kay respeto sa naghimo. Nabatay niingon ako, pader kanibang atong Santo Kristo ka brutal ba sad ang nagnaong oy. Nabantay mo sa atong crucifix diri sa loyo. Ganahan mo magtan-aw ani. Nga ba? Daghan kay samad nako arang-arang lang ganina. Katog yung crucifix dito sa Seminaryo Mayor. Namurot pang naong, yan nangahiwi, nampatig yung bunuga ba. Yan, muragod og magampo kay tanaw nimo, murag mahadlo ka kay ang mga buhok ng gahi, ng nanindog ang uban diri. Murag yung ungo tanawon. Mao sa tingali na ang pagportray sa pag-ila sa naghimo ani. Pero ang naghimo ani artist. Atong respetuhan ang naghimo, pero wa tay respeto ato nang bungkagon kay wa ta kauyon. Maobitan na kining ato mga simbahan na natay cultural heritage. Kanang ato diyang pultahan di naman na pwede usbon kanang pasad nato. Nga naman giangko na nga cultural heritage. Respetuhan ang naghimo ana. Di ba? Bisag malusno pa nas linog, ayaw tanduga. Ang cultural heritage mao'y mo ayo ana kaning ato mga simbahan rong nangalusno sama dito sa daan bantayan kay cultural heritage, respetuhan ang naghimo ana. Nya kanang imong naong kinsa may gahimo ana ug kanang naong sa imong tupad depende nimo ug nakaila ka Ginoo moingon ka Ginoo ang naghimo ana. Kana rong nangaanod sa baha kinsa may naghimo ana nila? Kinsa? Kana. Yang anong pilion ra man nato ang atong higugmaon, pilion ra man nato ang atong tahuron. Tungod kay kita na may nagpakaginoo.
Ang katapusan di ay sa kalibutan, mga igsuon, mahitabo kung dili na tamo ila sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Mao man ay nahitabo sa panahon ni Noe. Wa na sila kailas Ginoo, ang ilang gisigihan na lagtanaw, ang ilang mga pagkaon, ang ilang pagminyuay, ang pagtukod og balay, pero musulti ang Ginoo di na sila maminaw. Mo nang gitapos sa Ginoo sila. Panahon sa Sodoma and Gomora, panahon ni Lot, mao gyapon. Di na mo ila ang mga tao sa Ginoo, ang ilang mga sala mao na ilang gihimong Ginoo, ang homosexuality mo'y kusog kayo atong panahon na sa Sodom and Gomora. Nya, masuko sila kun badlongon sa ilang mga sala. Mao nang di na sila mo ilas Ginoo, gipatay sila sa Ginoo. So ang katapusan sa dies kalibutan karon nga gitagna ni Kristo, mausad ang panahon na ang mga tao di na mo ilag Ginoo. Sa inyong tan-aw, ang mga tao karon kita niila pabatas Ginoo sa tinuoray? Niila pata? As world? Naipipila tingali na moingon niila, pero in global setting ba, kay katapusan mas kalibutan. Ang kalibutan, niila pabagkin sa gabuhat niya. Sultihan lang ta mo, pero kaning ako, di magini siya siguro, pero sa ako lang naobserbahan ba, sa akong pagpamalandong, naabay atay gitawag og global rejection of God. In global sit-up ba? Tanawa ha? Ang divorce, gidili nas Ginoo. Pero ang tibuok kalibutan karon tanang nasod, ang Pilipinas na lang kunoy way divorce. Pero ang atong divorce bill naa na sa Senate, nakapasar na sa Congress. Naghuwat na lang sa na anytime nga ma-approve na, mahimo na ng bill dito sa Senate. So in short, in relation to divorce, wa na ta ang kalibutan ba? Di na mutuog Ginoo nga nag-ingon ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao, nag-declare tag divorce. Oh, unsa man na? Dili ba ang kalibutan wa na mo ilas Ginoo? Ikaduha na global sad ni kanang homosexuality, kanang same-sex union. Gidawat naman na rustibo kalibutan, ay uban gahimog balaod ana, na uban way balaod, pero ato na ginang giuyunan. Di ba? Masuko naman ganita, ato nang hisgutan, nasayop na. Di ba? Maingon ta nga sala na, ana mga suko kinsa ko kang manghilabot nako, ako ning katungod. Ato na ginang isip na ato nang right. Manabisan din sa atong simbahan naman din din sa atong parokya, di ba? Naaway. Kanabang same sex. Katulo, kanang premarital sex. Di ba? Murag okay naman na karon. Okay ka na mga mabuntis ka, naway ka na ganing bana, wa maminyo, ay okay na yun kayo na nato. Ano mo day? Napaday ni palaga na. Wala na kadaghan din yung magpabunyag. Mao ni ang akong gitanaw nga global ba? Nga kitang tanan, murag ni uyon. Wala na'y interesado nga mo. Kana bang ligon yun ba nga? Muingon, mukundem, ani ba? Mukundem. Wala na. Punaan pa natog lain. Tulo naman unsa pa man dili pa ni siya igo nga mo proiba nga moratag in global sit up ni sopak na tas Ginoo. Sige, punaan natog ikatulo, ginagmay ra noon kanang paggamit anang artificial contraceptives, pills, ligation, vasectomy, condom,
withdrawal. Dili day na going against God. Nya kumo naman na karon. Pila na lang kakabuk ang wa mo uyon ana. Gilingay mong tupad inawa jud ka kapils. Ina. Di ba? Mao na nga bangbantay ta ani. Kay mga pagpakita man ni nga wa na ta mo ila sa nagbuhat. Nganong magpills man ka, kay murag ikay tag-iya sa imong lawas. Nganong mag-abortion man ka, tungod kay murag ikay tag-iya sa ikay magbuot anang bata nga niturok sa imong sabakan. Nganong mag same sex man mo, murag ikay nagbuot sa imong sexual gifts. Nganong mag-divorce man, kay murag ikay nagbuot sa imong relasyon dinhi sa kalibutan. Naay magbubuhat, naay nagmonitor na tong tanan og ato ng ilhon aron dili tanganlan og buang sa Ginoo. Mao na nga unsa may atorong buhaton para dili tatapuson sa Ginoo, magsige ra gid tag-ila nga naay Ginoo. Nilingay mong tupad ina kanang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo'y nag-imbitar ana. Ingna ba? Ingna ka na bang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo mo'y nag-imbitar? Kay basig padersiano ra inyong gitanaw. Nya nalimot mo nga kana ding pagpalit og slot ato din ang gamiton para sa atong simbahan. Nya ang simbahan mao ang lugar diin atong masinati ang Ginoo, ang katilingban nga naghigugmaay, nagampo og nagtinabangay. Mao na kining atong grace nga slot. Pila na madero atong slot. Atong grace para ni sa atong tiwason og bayad katong atong previous project didto sa San Vicente nga napahimuslan sa rugmaayo sa mga parishioners sa San Vicente Liloan. Unya ang atong halin ani karon 85,924 na kaslots, naapay 614,076 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 261 na atong nadawat. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa dinhi sa atong ongoing projects na karon ato na sang nahinay-hinayag pahimos na improve na ang atong palibot o mga facilities. Ang ato sang halin niabot nag 60,734 ka slots, na pay 39,266 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Unya ta ani 162 slot challenge nga tag 16,200, 169 na ang atong nadawat. Ang atong DPR, Divine Powerful Response, ato ning itabang sa mga naigo sa linog o naigo sa mga bagyo labi na dinhi sa atong parokya. Ang atong total nga halin niabot nag 17,774, niya gikuhaan nig 8,773, na pay nahibilin nga 9,001 ka slots. Niya ato ning gamiton sa pagpanukod og mga balay. Daghan kay way balay. Gahapon dito mismulaw, hilak in town ang pipila. Wa na gid sila balay. Magtan-aw sa ta perting lisura, so magtukod tag mga balay, di tingali dagko kanang ma-afford lang nato, mo cost lang og mga 50 to 60,000 labor and materials. Simple lang gyud nga balay, pero maningkamot ta basig mga next week makasugod na ta og himo sa mga tukuronong balay. Mutabang lang ta. Ngunay atong itampo sa atong mga LGUs nga nagtubag niining maong panginahanglan.
Atong pakpakan ang namalit na tong mga slots nga nakaila Ginoo sa inyong pagpaambit aning inyong mga kwarta dinhi tag 100 dako kay pagpakita nga mituo tas Ginoo nga nag-awhag nato paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Kanang Ginoo nga nag-awhag unsay inyong gibuhat sa labing ubos mo na inyong gibuhat nga rinako. Nya iyampo nato ang atong mga kurakot kaing mga official sa gobyerno nga bisan pagpanahon sa atong kalisdanan mangawkaw lang yapog kwarta wa na gid sila kailas Ginoo. Ang ilang giila nga Ginoo ang ilang atraksyon sa bahandi o sa gahom. Murag maunay ilang Ginoo ba nalimot sila nga hinatag nas Ginoo nila. Nya muwa rasad na siya kay ang Ginoo man gyud maoy magpabilin. Muna ang ato mga officials makaamgo unta sila na dili na maoy Ginoo ang kwarta kung dili maunay gamitonon sa pagdaig sa Ginoo. Muna sa ako sang birthday ang akong kinabuhi dili man sa nis Ginoo, dili sa Ginoo dili man sa ni ako sa Ginoo man ihalad sa dinako sa Ginoo mo nang ngutana ko sa Ginoo unsaon ako pag-celebrate. Walay hikay padre. Walay party-party. Sao man, pamaligya lag slots. Nung saong pagbaligya, ang kutob mo greet og happy birthday, nako, mo palit yung slot. Pila may slot paliton? 10 minos, tagsa, sa tulo na to ka slot. So, 300 pesos. Nya gusto mong challenge na ay 6,200 kay 62 naman ko years old. Karong November 24, 62 slot challenge, 6,200. Nanaday tayo ng greet, oy. Nakadawat na kog 104 ka mga greetings. Anya ang challenge, 11. Sa 104 nga ni greet, nga nipalit og slot, 11 ang challenge. Di ba? Wa man mo malipay, wa tingin mo ni palit siguro. Magpaabot ko, napa may 10 days. 10 days pa man more to go. Tanaw na ko, yung pila ka book ninyo ang mapalit. Nya kining tanan akong nadawat nga inyong greetings, ako ning ihatag ngadto sa atong simbahan. Labi na gyud aning mga tukuronong balay. Doon na sa inihatag og dako-dako o para nis balay pader. Nako, sus makahimo na nig mga usa ngadtos duha ka balay. Salamat kayo. Mo nang murag makahimo na gyud tarog mga dili na napo no mga 11, 12 na kabalay ang ato tingaling kayang himoon. No considering 50 to 60,000 ang atong kaning budget. So basin pa katabang-tabang ta. Nya daghan pa gyud mong mutabang pinaagi nato. Magsige ra gyud tag himog balay hangtod mahimuan gyud ang ubay-ubay o balay, makatabang tas ato mga LGU nga muhimo dito sa aning mutubag aning maong panginahanglan. Kining pag ila sa Ginoo mao ni ang makapawagtang sa silot sa pagtapos sa kalibutan. Kay kung magsigitag higugma sa magbubuhat, dili niya gubon ang iyang binuhat. Pero gato na ganing dauton ang iyang binuhat sama na mga sapa, mga bukid, kaning mga kakahuyan, mga guba gita. Ug usa na sa dako kayong rason nganong kusog kayron ang flash flood tungod kay nangaguba ng ato mga bukid, ang ato mga kakahuyan ug ang ato mga sapa ato nang gihugaw-hugawag maayo. Wala na ta ni value sa sapa, labi na gyud mong nagbuhi og mga baboy, mga manok, nagbalay diha sa kilid sapa, ang inyong mga hugaw ipanghug sa sapa, hunungan na intaw na ninyo. Atong yama-yamaan, giinsultuhan ang magbubuhat ni anang tubig nga para untas kaayuhan sa tanan. Kinsa pa may makagamit ana pagpanglaba, kinsa pa may makagamit anang tubiga sa pagligo o kaha sa pag-inom nga inyo namang gilundan sa mga hugaw sa baboy, hugaw sa manok o ang hugaw sa inyong septic tank. No? Dili ka masuko ang nagbuhat anang tubig nga para unta na nato tanan. Mao na siya.